Hello guys! Maadong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa ang channel Ay Mariano Family. Morning guys! Karon ding adlaw guys. Muadto miss Hagna kay mag-open account mid adto sa Land Bank sa Hagna. Tingog agbak kami ng tubag. Padung meron sa kuan guys. Muadto miss Hagna guys kay mag-open account mi para mamiso na miss YouTube, makasweldo na mi guys, makuha na namo. Salamat sa Ginoo kay open account na ramay kuwang. Salamat po ni Purame sa iyang mga tabang naho. Salamat ni mo, salamat ka adyo nimo. Salamat po sa mga Salamat po sa mga viewers nga ni suporta sa mo ang channel, daghan subscriber. Mga subscriber namo. Salamat ninyo tanan guys. Ginoo nay magbawas ninyo sa inyong mga kabuutan dari namo. Salamat. Salamat ninyo guys. God bless ninyong tanan. So guys, atangira ninyo unja. Inigabot na mo ato sa Land Bank. Bisita po may Lola Beach. Kay mo ato pun mila Lola Beach ato mi maniod to. Lola Beach. See you. Sa Baka ganahan. naman, napaibat na la. Naibat la. Aga mo ding uban guys. Magpauban day kung mayor kay si Tire. Tuman sa Tagbilaran nagpa-check up. Si Prami po di pud makauban kay busy. Unja si Mayor na raman akong pamalihog o papauban na sa Land Bank guys. Kaya wala kita kasuway na ng laging anahan na ng Land Bank. Pauban kong mayor. Kaya daman po akong bodyguard. Sa ganahan, bodyguard. Bodyguard ako ko. Bodyguard ako taman guys. Sa ganahan. Kinakaw rami guys. Kaya way motor. Bohon, nakamotor na lagi mister. Di pa karon. Pohon. Maloy yung Ginoo. Kami yung lakaw kayo, wapainit po. Bags is real. Oh, shit, Subi. I don't know. Shit, baka. At ang iranin nyo guys, yun siya guys. Diyan namin guys, diyan naghang Prinsesa Rosalie Mayora. Si Kuani, si Wapo lang shit yun. Pinangado. Ganahan si mong porma yung adlaw yor. Gwapong pinangado. Salamat din sa mong pag-uban na mo yor. Ano sa dehag ko na una? Sige na. Ikaw may mata lang. Kapod yor. Ha? Nam ko'y mata. Sa nandalaw, upat na ko'y mata. Kapod to ha? Uso din nga na. Hanami? O sige. Ano ba guys? Tapos Sige Mariano. Tikita ra taga sigabot na mo natugon sa imong Porma. kalaki na niya. Okay guys, daan namin sa kuan guys. Hagna. Muna sa amin dari post office ug nabag among AdSense. Ladis? Puro magnasuko. Bernadis. Suko, mas may la Mariano. Muta lang gani. Suko man. Daan namin guys, nasa Miss Plaza, gigikan Miss Post Office, so pag among Google AdSense, adlaw na siguro na ha. At ngayon ta. Ambak ka sa mayor. Nagkarala mo na lang. AdSense guys, suot. Suot ba? Pero ganyan ko. Yan namin sagna guys. Hi guys! Mag-photographer sa ko na rin mayor. Nakita na po may simbahan sa Hagna. Nakita na po na mo.
Balikat ni Mayor. Oo, pagka ba? Bio formal kayo, wala. Kung mga gagarahan ko, wali pa ko. Okay guys, salamat sa Ginoo. Salamat po ni Mayor. Kay nahuman namin dari Land Bank. Salamat sa Kuha namin ITM. Yes, Mayor. Sa Ginoo. Salamat guys. Shout out day ko sa mga guard dari Land Bank. Kaya nakabuutan ka, Jo. Salamat po sa Guys, ang poong Salamat sa Taylor sa Land Bank guys. Nga among naatubang. Kaya nakabuutan ka, Jo. Sa mga guard sa Land Bank. hampoong. Tapi di kapta. At tumila lulabits guys. At tangiran ninyo inja. Gila bata gila kalula beach, guys oh. Mana gianan. Libot-libot naman tadi mo ng Tagnas Mansion. Dito na oh. Flooring na. Ayo kawan. Bakting. Ha? Daga pa na. Yor, daga pa mo kuno kayo. Kaya da. Bakting. Presyon ba dahil mo sa? Istak na kala. Dan namin guys, nakita na po yung Lolabets. Kauban si Rosalyn Mayora. Ito po yung busog na. Grabe guys. Alas 12 mi datos Land Bank, nahuman mi alas 2. Alas 12 mo ni Abo. Alas 12 kayo no? Nasun si Kapin to. Ito di kapin kaya Ngihi mo ang po. nangihi, pamampun mig marijo. Pag mag-ihi, di nagpo-picture pag marijo. Pag gawa, nag-share sa Land Bank. Murag may importanteng dungon. Dandagan sa plaza na, Mayor. Dagas Plaza, charang lamian. Pag gawa, dari mi guys, na grabe mo ramig ipang kapoy, tao mi ramig haong busog. Kung magkaon, da kapoy. Dagat. Dagat mo kayor. Ano kayo tubig? Dagat na. Dapat ko rin tubig yung dagat lah. Nahubas na. Lagoy-lagoy na magadat do. Shout out sa kang mami la. Magkakaon ko. Kamay. Kakaon ko, oy. Snack na lulabiti guys, kay kuan. Last stress na kuno. Last stress na. Snack na. Stress. Umuli ka mo to. Sudan ko ito la. Pagis. Taas ay sinabaw nga. Gulay, gitunuan. Di siya to, niluto ni mo? Bibiho. Ignalit ni bibiho. Wala yung ginawa sa buwad la. Wala, dilata na lupod sa nakain. Ano naman, tigbilata? Primaho na tadaning kuan la, kanang na. Bago na mapunag to ang gahapon ng hatag. Sa naol, bakungan. Hatag dani. La, gihatagan ang single mom, gihatagan po ko. Sa single mom. Single mom. Single mom lang pala. Lo na single mom dili ako. Ani na. Ah, senyor. Single Senyor. mom. Single mom ba dining na mas enjoy? Mao. Jamo. Ganahan. Mao na si Insoy. Oy sir. Insoy bansoy. Siguro ba ito katawa to? Shikhan sila yan. Wapo ba? Wapo tapangag lang. Putay. Wapo Tawa ba ta ito si pero Insoy? di aw dare mag-ang. Pangag. Ikaw dahil wala kay pangagsig isa la. Wa. Walig na. Ay, grabe. Lig gadyo ng ipang lula. Gwapo lang sa sa. Wapo tapangag lang. Ay, sinanay la. Wapo. Ha? Wapo. Jar! Ganahas nanay let's! Wapo sa let's. Si let's! Si Mari let's. Si Let's. Kirawan siya ni Wapo. Skula. Oh, wapo biya. Ani. Tama niliwat si Puramila. Mami, ani ko an. Mami. Marlita. Ha? Ni Marilita? Ni Marilets? Oh. Ang si Tere? Bawa to liwat si Pia. Mura mag-alang-alanganin kung kuan. Yang mama ka sa iya pong tatay. Sa takaliwat. Galing sa silingan la. Basing. Pero gwapo just tatay, pangaglaman ko no. Log. Sa makakita na sa kuan tayo Kung makakita pa dito sa tatay la,
Naambot Nabaw ka, naman kung saan naman na mo pag komedyan na nabaw. Kay mas tatay, Katawa ra kay mas tingali. tatay lang nga. Guwapa to imong lola Ilhan Esa. Hmm? Di Very wa pagali kita, samot tag kita. Oh, samot yun. Dede, nga jo mag-number la. Hay! Number. Mura pag na cellphone. Kung niidad pa yun ang kuro 40, Ganahan. minyo kong utro. Kaya aron palayo ko na niya ako mga anak, badlungon, mga apo, palayo ko. Badlangon po siya mga ako wala. Pares. Basta kay mga apo, palayo ko. Diya, makabana po kong tunto, di na ba tubo ang akong bana, mahimo mo itong akong latusod. Makabana ko ikaw na buang ko, amo, layas na po ko. Tigkigo na ng mga taong buang. Bulayas na pud la, di mo uli magkagisig-gisig short. Gana ka hadi taong ni buang la. Tagsa na ron la no. Maadyo na ba ito akong bana dyan sa akong tunog santa ko? Sakta ko. Mayroon man ito, agay, uy. Agay oy. Agay Agay lagi. Mamana kong utro, buang. Ay, Mayo Hindi pa mag-inusara la no. Ayaw pa mag-inusara, kadalag asa kupunta. Muulir ba si Mami Tis karong Mayo? Alam ulit. Shout Mami out ni Tis, Mami eh. Tis! Muuli ko na siya. Mami Tati si shout out. Namuli. Di si Tare Excited muli. si Lola te. Kay Chocolate tray amo la. 1922 man yan saan. Jar. Oh, tagaan dito ko ni Chico. Pagpalit ko ng sudan ni Lola og tabako. Tagaan ko niya plite niya. Yung taon tong si Marilita. Ano maringa ko pinaskuhan ang plite. Tumba po rin akong apo Ayaw na lang na. Siya, dili ko ang plite. Ayaw na lang na, ayaw na lang. Ayaw dugaya. Ayaw na lang ko na. Kaya kita mo sa nyatang si Tere. Oh. Naisunod pa po ng tiguang. Dahil plite na rin. Salamat dito siya. Ayaw na lang. Ayaw na lang, pero ayaw dugaya na Balik-balik mo yung ako nagkasal. Ay, kaya lato ka la. Lagsa! Uy, patuong ka na. Jog na highway raman. Ato simbahan bala. Simbahan, bro. Highway. Doon, Lola. Magawan po kalag. Para sa mo insuila. Tulo mo. Tangas insoy. Tiluan mo si Insul. Kapuya sa kuya. Aron kita kang mayor la magawan. Gawin ko. Diyang partner bukin sa Toghong. Tukuhong siya din. Bujira. Sa, ganahan. Bujera. Ning mama na naman ng mama la. Ato ah! Ingay na nga. Pa, ang nagimong mama, ang nagatang mama ay nga, ato na mi. Sa, ganahan. Daniel Padilla. Carla Estrada. Kitang buji ila. Mating mo ra magkikilig. Sige na magkatawag. Sugod ka kitang buji. Klaseng indang Lagi. Kitas mayor sa XO Mariano guys. Iga nga ay. Sige nagkatawad siya. Topic. What na break ang katawa. Uy, break. Mali payo na ang heart. Siya naon. Yo. Pero ang sino lagi kilig dyan? Nagichilig dyan. Pamalikan pa gani. Tumalikan mas kasal lagi kay turo sila. Tungas na tay. Sa pipiling la. Siya pipiling. Laan sa pipiling o kaslin la. Asus, kay bawa na mo sa feeling. Inong tire. Mahilagan yung kugas na tuwa. Mahila ko na siya. Uhila ko si Dad kaslin nas purami. Marami, mahila ko na siya. Pagkasal na rin imong may labla. Uhila ko kala. Siyempre. Eh, Hilak sa kalipay, no? Nawili naman po ko nga. Labi na ipabawa na ko sa akong papa nga. Ayaw na naman pag ninyo. Tutal naman inyong anak ko. Mamambay ako mahinumduman. Kung sa mga nalab man lagi ko. Nalab. Nalab mo ko sa taong tapulan! Kasi mo saan ganyan ko. Bubutan ang tatay Ander na ako. Tapulan man. Bisa pagpangahoy. Bigyan taon mga hoy. Sa ano man ay akong bana. Kuhitan ka rin karon la. Ay, bahala po. Requeston ko. Magparamdam. Bahala magparamdam sa kat. Okay ra kuhit la ang kiss. Alam mo yung maajo. Uy, nidong, lubitan na nabukas ah. Palitan ka Guys, ang mapanglola. Oh, tanan na po, balik na po. Oh, so, si Lola Bites. Saan na lang ni Lola Bites. Dahil ni mo nga si Lola Bites. Smile. Smile. Waki la, waki la. Waki. La, waki.
Kabuangan na naman ko din ako mga apo. Na ako din mabataan na ako. Hapit lang. Hapit na. Maglola. Sakto kitong tawag sa lola kay hapit na. Sira, tinigtain sa'yo. Alam mo na. Hapit na lola. Anja, good girl na nabili nila. Good girl na. Good girl. Grrr. Alagi. Pero lagi. Dali ko tagdagat. Pero makapalit na si kag tabako la. Siyempre. Anja, si daan man ka, lalo ay naman po lula bet kayo. Muna si daan daari. Karong gabi wala birahan na barbecue. Sa di naman na po makasildo na tala kay palitan. Lagi, palitan barbecue. So, Kahit ay dugukan. La. Ay, tagdugukan na pud la. Oo, sa Ay, dugukan na. Hani ko rin dugukan la. Makakailag dugukan. Kanang buko-buko sa baboy. Buko ka ng buko. Ang natagyan. Antay, abi itong isda. Isda. Abi ko rin sa isda la. Hoy, dili isda. Baboy. Naapon buko. Kapalit na si tagdugukan hapit la. Malo yung ginoo la. Makasildo ka la. Pakapinan dayo gusok. Pakapinan unod. Adubuhon. Talang pizza, ang sabaw. Oo. Hey, Brad. Wala po. Ayaw po ng high blood kayo. Di pa po na ko naghanong kaon. Diyan nagbiko. 5 ka kilo la. Activities dyan. Wa na. O Nagbiko magbiko mi na ba? Activities. Exoon sa diabetes. Laga pa bang uli mo pa doon gani gikag alis siya. Nagbiko mami dadto. Luspad ka juga mong biko la lata pagajud la. Sa Alicia. Lata la, pero dukot. Og ni nanay pa lata pero lami. Nanidukot pa yun. Lata, Kuyawa sa nidukot. ito. Lata na pero dukot. Lata na, lami pa, dukot pa. Kasi ang trabaho nito. Kaming tulos, mayor, No. Si Tambok. si Junjun. Wah! Ang ni nanay pa namin na mao ba na bulikara. Bulikara ko nainig nga na bahalo halo. Lata man eh. Pero pag tilaw pa ingag lata pero lami. Siyag, Paspasan ipangganahan ko pa. ito. Siga po. Pasahan ko na yor. Siga. Gidagkat yung suknod. Binaghan sig sabaw. Sabaw siguro sa... Ay, pagdukot ba? Daghan na itong baga. Bagasan ng pag... Kahoy. Mahugan eh. Da. Lagi, ana naman gadyon ng tao. Naam lagi nagkwarta yung cellphone. 20 taon Pila. la kataw-taw. Magtik lang, magtik. Kabag-o na labag, handumanan so sa kaawit. Wala la, pakati la. Pakati. Nagali ni sa kalibunan, dyan na gasto man lagi ito. Pero dili ang 20 dano sa 1 giga di butang Ah, daan. may 1 kilo. May kaglag, magtanaw. Padulitan ka la oh. Nasa bahala na siya data, bahala na siya data pa tahawak na rin sa mong naong. Ani, Vlog ko la. Vlog. Vlog may naingon. kapoy man. Hapon na la. Na magkuha kag tig-edit la. Hapon na po. Hapon na po. Lami na mag-vlog ka ng buntag niya, masulusuri dito kaya. Sa... Tanawa guys, ang akong Pinoyanan, di pa rin, di building na, naunsa na na. Lo era mas lula bits dari guys. Anak prison na. Di mag di ni jungjo ta la no. Prison na. Gipreso na sila dari guys, mag-decide na mig-agi dari na. Yeah. Imbis kay tiguwang, dagan og space nga agian ang gamay. Wa na noon guys. Mana naman, insa na lagi building la. Building. Paril. Build. Bahala na ito, nagparila kayo mga nagtinisin. Mangigwayo, Kaya vlog akong me up. buwak, ibalhin na ko na sa daily. Pangbitay mong buwak biya la. Akong ibalhin na. Bukay lang sa dyan pangbitay. Guwapo na nag-view dyan. Lamin, tapag may inganag injo la. Patas-ani mo da. Palangit la to. Oh, dos, pila pa kaindahan na ka na. Pila kaindahan na abot sa langit ha. Hindi mo Ano sukod. mag-iskilito. Guys, pala having shade. Muli na mi guys. Babay na po la. Sunod adlaw na po takita la. Malang ginoo. Kiss, na lola. Check is kiss. Patulog ako la. Pero badlangan la no. Bobok-bok. Kaya pa na ni mo la. Bukbokon. Pero apo may hapon la no. Ay, sarabay wa shade la. O may ilong. May lapot. Meron. Hello, kay butagan. Bubok ilong ba? Mayor ka na. Pero higog ma Diyos Mariano na ho. Basig nga ni ang ilong. Sa ganahan. Sila. Uli na mi guys. Ganahan ko sa kaong mayor da. Nagbaylo namin guys. Bailo-bailo. Mura ako na rin sa tuging ang lulabit eh. Chris, ano to? Chris Lawrence.
Isa to? Chris Lawrence. Lawrence. Tsagaran Single yung. ba? Single. Lagi dyan po, Bruno Mars mga ha. Ang kamariano po, mura ko nas Bruno Mars. Muli na bitaw mi guys. Sa may Marijes, bye-bye kay. Mag-bye-bye sa pod Moment. minito. Moment in May time. tig, no? May tig. Luoy naman po sa Lola Bets. Damis bye-bye ni Hapit guys. Picture-picture sa kami dari. So, sa kami arbisig dagat guys. Oh. Kami din magbubalitok dari. Sana all ganap. Sa ganahan. Lalaw, muhanadang, tubigan. Ingan bitaw kog na tubig. Tubigan ko no. Tubigan. Kagato wa may tubig. Hala guys. Gimingaw di ko sa dagat magsusawom guys. Sa uga, taba, lagpasay ni Kuli. Ang buang na kuthan atang tuk. Guys, wala nagatik mga bangsi dari. Das nga grabe na bulmi karon wala na gisog-gisog. Wa na bisong unsa. Di ba? Di makimabato eh, lalo mo ay.